Padayon ang pagdagsa sa mga bisita sa katapusang adlaw sa vigil ni John Matthew sa Lilig. Kinsa namatay tungod matud pa kuno sa hazing. Nakatakda ang lubong ni John Matthew, lakip ang iyang lolo ug maadlawng Sabado. Ani ang dugang detalye. Nakahilera ang mga bulak sa punerarya kung asa gihaya ang gidudahang hazing victim nga si John Matthew sa Lilig. Dunasay tarpaulin nga nakasulat ang pagpangayo ug hustisya. Ipahigayon ang vigil prayer ug mass offering karong gabii sa haya ni John Matthew ug sa iyang lolo nga si Romulo sa Lilig nga namatay sa sakit niadtong Pebrero 22. Abay lang ang ilang lungon ug dungan sab silang ihatod sa lubnganan ugma. Usa sa mga mibisita sa haya sa mag-apuhan ang mihatag og pahasubo sa dobling kasakit nga nasinati sa banay sa mga salilig. Yes, always show. Kay nuay kita right over the life of anybody or to take the life of any person. Nuay kita right, Diyos lang kaya ni right, hindi kita. So no mga pimi, pensa kay kita el the best. Hindi kita el the best, aprende ka mo resa na Diyos. Nagpapasalamat ako doon sa mga all-out support, sa mga friends, sa mga families, at saka yung mga hindi kilala na nagsympathize sa nangyari sa anak ko. Maraming salamat po and hopefully ma-attain natin yung justice. Matud sa amahan ni Matt, nga unta mo surrender na ang ubang mga sospek nga nalambigit sa kamatayon sa iyang anak. Wala matud siya'y kalagot ug pagdumot nga gibati sa kinatibuk ang Taog Gama Fraternity. Actually wala, no? Tutok lang kami talaga sa itong organization ng Taog Gama, yung fraternity nila with Adamson. Yung mga responsable lang po. Yung mga responsable lang. Ang anak ko is mapagkaibigan yan. Maraming kaibigan yan dito. Ugma usa ka misa ang pagkahimuon sa Metropolitan of the Immaculate Conception Cathedral alas 9 sa buntag. Una ilubong sa usa ka pribadong sementeryo sa barangay Tumaga si Matt ug ang iyang lolo. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.